Pag-ampo alang sa alang sa kaluwasan o proteksyon. Maluloy-ong Ginoo, amahan sa tanang binuhat. Nangamuyo ako kanimo. Nagahangyo nga luwason mo kami. Gikan sa mga dilubyo o kalamidad. Gikan sa mga disgrasya o katalagman. Gikan sa kalaban nga dili makita. Gikan sa pagpanding lang sa uban. Gikan sa pagpasipa o sa mga daotang tinguha. Gikan sa mga sitwasyong dili namo masabtan. Ginoo, ikaw lamang ang labaw nga makagagahom. Ikaw lamang ang among dalangpanan ug makatabang kanamong tanan. Tuwasa kami, gikan sa tanang kadaot, o gikan sa mga daotan. Ilikay kami amahan, gikan sa mga mata nga di maghatag namo og kaayuhan. Luwas sa usab kami, gikan sa mga pagpanamastamas o pagpandaot. Sa mga daotang tinguha nga di na namo masabtan. Luwas sa kami, Ginoo. Ilakip na usab ang pagluwas sa mga biktima nga sa kasamtangan nag-antos. Daghan kami mga igsuon na biktima sa kalamidad. Ug lain pa mga trahedya sa kinabuhi. Sa kasamtangan, nag-antos sila sa tumang kapitos o kalisod. Hatagi sila Ginoo og kalingkawasan. Gikan sa ilang nahimutangan. Hatagi usab sila og hustisya o kagawasan. Hinaot, maunta, matagamtaman usab nila ang hingpit nga kalinaw sa ilang kinabuhi sa umaabot. Kaluy kami Ginoo. Luwas sa kami. Masaylua kami. Ayuha kami. Amen.